Sa ngalan samahan sa anak at sa Espiritu Santo. Tungusong pagtuo ako ministro sa balita makabaptismo kanimo. Sa ngalan samahan sa anak at sa Espiritu Santo. Yesus mereka makabaptismo kanimo. Sa ngalan samahan sa anak at sa Espiritu Santo. Ngalan samahan sa anak at sa Espiritu Santo. Ayon sa susunod sa susunod sa Diyos. Tungusong pagtuo ako ministro sa balita makabaptismo kanimo. Sa ngalan samahan sa anak at sa Espiritu Santo. Sister Laila, sa ngalan samahan sa anak at sa Espiritu Santo. Sister Christine, tungusong pagtuo sa pagbuo sa Barang Espiritu. Yung mga Diyos na pinaaging kabot na imong ipiyalan, mahimong ang mga panalangin mo nagayday ngadto kanila o Diyos na makuwi mo hatag nagdugang kalikong pagtuo silang pagpadayon sa pag-alagad na bisan pa mga dagkong pagsulay mo danas ng kinabuhi mamalingkon sila Ginoo tungod sa Barang Espiritu nga mo'y mulingkon niini muhatag dugang karasig pagtuo ug sa pagbalik nimo sa kanang pagbalik kaming tanan nga imong mga anak malipay mo sugat nimo na langit. Mao Ginoo nitak na o Dios sila mahimong mapuno sa Barang Espiritu. Sila o Dios mahimong mensahe ngadto sa uban na pinagis ng presensya sa o Dios mahimong daghang Diyos na matugan. Sa ngalan sa Diyos na sumayo luwas. Amen. Atubang mo dito mo na mo dapat atubang mo.